Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, patay ang 42 anyos nga police asset. Human po sila sa may barangay Alanginan sa lungsod sa Santa Catalina. Dead on the spot si Tyron Fabilla, 42 anyos, minyo og mulupyo sa barangay Alanginan, Santa Catalina. Sa investigasyon sa kapulisan, nagtumbok sa duha ka suspitsado nga nagsakay og motorsiklo. Matod siyang partner nga si Rosemary Fabilla, padung na untang matug ang biktima dihang nakadawat og tawag kabahin sa ipahigayong police operation. Gipugan og suway ni Rosemary si Tyron apan mibiya gihapon kini ug mipaingon sa nag-atang nga sakyanan sa may highway. Apan samtang nakighinabi siya sa mga sakay sa sakyanan, kalit lang miabot ang mga suspitsado ug mipusil kang Fabilla. Ang suspect misibat padung sa Dumaguete City. Matod ni Police Major Enrique Asonio, hepe sa Santa Catalina Police Station, nga gisusi pa ang motibo sa pagpatay ug ang nagpaluyo niini.